Amahan o Dios nga balaan, dako kayo ang among kalipay, nga dunay mga kaigsunan namo ang nga sinisanong sa auhag ug imbitasyon na mahimong imong mga kanakan diri sa New Davao. Nagampo mis pinasahe nga samtang kami karon magabaktas dito sa bautismohanan, ang imong manununda magakuban kanamo. Bala ang espiritu magdiktar o magbuot sa among galamhan nga kining among gihimo karon haom gayud sa imong kabubuton. Salamat kayo ng among pagtuaw, ang among pag-ampo sa tibuok gabi ug sa nanglabay nga mga kagabion sa bautismo karon ma-realize nga ikaw ang among mapasilunggan. Nagampo mis pinasay, ikaw magadawat ka namo imong pinasaylo ug maghatag sa kadaugan nga among gipangandoy nga bisan pa man sa mga pagsulay among mahiaguman so malabot apan adunay nindot nga puloy-anan ug bakasyon nga arang katamis palandungon ang pagpuyo kauban ni Ginoong Hesus sa langit ng puloy-anan. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen.